Nakagawas na sa Philippine Area of Responsibility ang ginabantayang bagyong Juaning apan laing daot nga panahon ang nabuo sulod sa Philippine Area of Responsibility. Samtang sa Mindanao makasinati kini og pag-ulan nga epekto sa easterlies ug localized thunderstorms. Ulahing namatikdan ang bagyong Juaning sa gilayong 880 kilometers northeast sa extreme northern Luzon ug wala na epekto sa bisan asang lugar sa nasud. Apan nahimo na sab nga LPA ang cloud cluster o nagtapok nga panganod nga namatikdan duol sa sidlakang bahin sa Eastern Visayas. Wala gipadaplin sa pag-asa nga mahimong bagyo ang maong LPA ug tawagong bagyong Isang. Sa Mindanao, base sa datos sa Metro Weather, halos tibok Mindanao ang makasinati og mga kusog nga pag-ulan. Mao nga nagpabilin ang hulga sa baha ug landslide. Ang sidlakang bahin sa Mindanao ug Central Mindanao apektado sa easterlies. Samtang ang naibiling mga lugar makasinati og localized thunderstorms. Busa mahimong alerto mga kapuso.